Okay, maayong adlaw mga higala ko mga kaigsunan. Atong tunan kini ang bahin sa adlaw nga igpapahulay. Kay dunay nag-ingon nga sila ang tinuod nga iglesia. Dunay sa isa nag-ingon nga sila ang tinuod nga iglesia. Daga mga relihiyon nag-ingon nga ang tinuod nga iglesia sila daw. Ug atong basihan, ug atong sisihon, ug atong basahon kini mga bersikulo kay basin na pataka-taka nga Kapitulo laway, bersikulo baba, nakusik-kusik lang sa itong mga kagalingong kinaiya o kaugaling nito laway. Atong basahon Marcos 2:26 nag-ingon dire, o siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Dili ang tao, nagbuhat alang sa adlaw nga igpapahulay. Ingon ni Ginoong Hesus na ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao. Na buhat alang gina sa tao. Dili na nga ang tao magbuhat pagiglain nga adlaw nga igpahulay. Di man alang ito mga teksonan, kay aron dito malipat, kay bahin sa pulong ni sa Biblia, di ba? Kung sa bagay giingon ni Jesus dinhi sa Deuteronomio 5:12, di ba basahon na to, nag-ingon dire, bantayan mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Niingon nga gisugo kanimo ni Jehova nga imong Dios. O sa Exodo 20, versikulo 8, nag-ingon dire, remember the Sabbath day to keep it holy. Pinungduman mo ang adlaw nga igpapahulay ni aron sa pagbalaan ini. Kaklaro na, wala nag-ingon ang Ginoo nga kala